guys, good morning. Welcome back to our channel. Kainit kayo eh. Kainit. Blue kaing langit. Lubog baka nis ubos no. Nalubog na siguro ni sig ginawa ay baras. Update guys, mangisda mi. Ako lay tig-inat. Masangit. Ano? Dito si kulot. Bira-bira po siya. Bugsay, dira? Dirahay, bugsay. Guys, di ami diri ang kalog. Tugaw-tugaw na po. Daplin. Bugsay. Oh guys. Pagduha na mo, hulog. Unat. 1, 2, 3. Unat. 1, 2, 3. Unat. 1, 2, 3. Unat. 1, 2, 3. Unat. Mo na among first nga taan guys, mo na among nakuha na nakakuha mig jackpot ni guys, alimango. Nako kaayo. Ito na ba? Ha? Unya maglimas na pod. Dali. Balit. Dali butang. Taan na pod mi karon guys, pang duha. Oh, hakpagad kay dili man na mamaak, wa naman ay. Dara na. Isda guys oh. Usapan na namong taan na pod mi karon pang duha. Sama na guys. Among kauban no? Kan, barangay pulis. Oh, ang usap pakatog-katog simple. Iwag, bunal-bunal kay anong gawan sa isda. Duk. Oh, sige. Pangtulong taan. So, amo panggitaan ang pokot guys. So, mangaon pa mi kay gigutom. Amo na among kuanon ron, among isuwa ba? O niya nagdalag sa ana. Mga siya guys. Ngaon pa mi kay gutom na kayo. Amo sanggit pero among gitaan ang kuan kana. Pokot. Amo na magkaon di baho namo. Amo na mig pangaon guys. So pagliba na pod. Ay, napusog dit na kinilog sinog ba. Sila. Mablatanay yung nagpaso. Lubog ang salog, lubog. Lipat yun ang isdaan eh. Sakay na mi guys. Sakay na po dun eh.
Pasak kay. Magliba na po Miss Pokot. Ano? Namo ang pukot ron og nabay ko ha. Paubos po ni guys. Tahubas na ang salon. Taob. Taob pa oy. Nakapaigbaw pan tubig oh. Ha? Tahubas na. Asa lang pulitaan? Ang ito paingon sa dagat. Ang ito may paingon sa dagat guys. Makadamo. Manta makadamo. Namo. Gutom na ka dong o busog na? Ha? Ha? Ah, busog na. Kaya kung gutom pa ka nga, mapay atong paghamag pangaon. Okay ka sa dagat mo. Pakusan dito, dagat mo. Iwag bonsai. Ikas ka. Oh, dira na lang ka. Cie, ngisi. Ngisi dong. Kaya yung gisi magkapag Ipakita ang pangag. Kung pila na ni nato nga area ron. 5 no? 4. Kalabas yung danis birkada ron. Ang view. Hatak pukot guys. Pagtawag ka. Sad na akong kauban. Ito na ipaigbaw. Hello guys. So, ulit na ni Gita na naga. Mga kauban. Di kapoy na. Kapoy manday mangisag isda.